Uy, iyot, hunong ka diyot. Punong. Ngano man, Jer? Di ka pwedeng mo uli sa inyo ha. Kanang mudiop sa taon ko. Kanang i-cancel na to. Kanang uban na to mga appointment. Baka kibaw ka nga. Wala ko'y time sa kong asawa mo na nasuko. Nagmayon ako si Gail. Iliot, di ka pwedeng mo uli. Kay hikti kayo ang imong schedule. Di ba mo man imuhang pangandoy? Ang musikat ka? O, so dapat imo na agwantahon. Pasagdae, chatte to, imuhang kapuyo ina nga di tika paulion kay napatay gig adtuan unya. Ay, Jer, kanang sabtalan sa ako. Jer, ha? Kanang saon taman na ako'y pamilya, na ako'y asawa. Ya, labi na karon na isyo tang duha mo nang kanang ato sang kansilo na tong kanang ubang appointment ba kay kanang abi nimo, Jer, akong asawa gasilos na baya nimo ha kay perminti kunutang gakuyog. Ha, mao ba? Hoy, Iliot. Prangkahe na imuhang asawa ha. O dili pa man nimo asawa ka dili pa man mo kasal. Ay, Puyo ra nimo kalib-in. May Jer, ano na kaingon ba nga di na ko asawa nga naaman mi anak mo nang gitawag na mi og usa ka pamilya. Lagi ang pamilya mo na tawag pero dili mo kasado dili gid mo matawag nga asawa. Imuha ra ng housemate ug ingna siya ha na wala siya katungod magselos kay wala mo'y marriage contract or certificate of marriage. Abi ni mo, Jer. Bisay pagwa may gikuptan nga mga papilis, dokumento nga kami gikasal basta kami nag-ipon gitawag ka nagmagtiayon usa ka pamilya. Dili na importante ang atong gikuptan nga marriage contract kay naabi tay daghan gikasal pero nagbuwag ra pero kami wa mi gikuptan pero lig-on ang among relasyon. Hoy, Iliot, gawas na ko ana inyuhang drama. Ako manager ko nimo, nagmanage ko sa imuhang pagtatakanta kay. Di ba sikat ug ka di ba pangandoy mo na nimo na ay kung ina imuhan nang i-give up para lang sa ina imuhang asawa kunuhay nga nagselos-selos. Ang unsa man di importante nimo di ay kana imuhang pamilya, imuhang asawa o kini imuhang karir nga sikat na kayo ka. Nana ka dinhi oh, nana ka dinhi. Abi nimo, Jer, kanang bisip pag kanang ibaylo ko na akong kasikatan para lang sa akong pamilya nga di maguba. Minanan ako kay importante akong pamilya kay gibaw ka, Jer. Sa imong kasiksi o ko gwapa. Hapit na bi ako matintal. Pagpatintal na lang. Pagpatintal na lang. Yung sao naman na issue. Ako rin mo chat sa imong asawa. Ako rin bahala mo pasabot sa imong asawa. Jer, kanang na issue naman tagmaayon. Ana, di atuan na lang punan, atuan na lang kanang sugnuran, di ba? Ito yung sugnuran, magdilaad niya ba ang kainit sa atong lawas? Asam na punta, anak mang ginadiha, di ba? Patay, Jer. Balik sa tangan ko, balik. Dili sa ka pwedeng mo uli. Tara.